Good morning mga ka-showbikes. Welcome to new So what's up mga ka-showbikes? Welcome to our new vlog. Mga tuta karon sa Loon. Kay mga tuta sa simbahan, tanawo na to ug unsay porma na karon sa simbahan sa Loon. Kay gi-rebuild na siya. Kay pagalinog na bunggag to siya. So mga tuta karon, kuyog akong ate nag-CR pa si. Nata karon sa GGS gasoline station nga gapahangin ta. So guys, mga to nami. Kuyog ang ate. Nawaw siya guys. Kay buwan ko na ko. Siya ra bay nangagad na ako guys nga mo adto migluon guys. LOL. So ako ra pong gikuyugan guys. Wala ko helmet kay siya may nigamit. Usa ra may helmet kay ako ra may tig bike sa amo ah. So mobalik ra ko guys ug duol lami sa simbahan guys. We gonna sweep this under the carpet. I hope that I can turn back the time to make it all alright. Guys, na nami karon sa Loon. Niabot nami. Pero sa boundary lang. Guys, so boundary lang. Dili pang Loon, sentro. So mobalik ra ta guys og duol na ta sa Loon or mga naana ta sa mas dako or ari bitong beach bitaw nga nice sa Loon karing kuan kana kalimot ko guys, balik ko guys. So guys, nanata karon sa bus dako guys. Daghan yung flag ani guys kay duol na bang pista guys. Ang pista sa Loon guys is September 8 nya. Ang ilang patron is Our Lady of Lights. So unya guys, manghapit taon niya ini kauli guys natay mga atuon nga lugar nga nice kayo jud guys. Worth it kayo. Dili sayang ang imong paglakaw o pagbike di ay. So guys, balik na taon niya guys ug moabot ata dito sa among padungan. Naday si kuya nga nanilhi guys, shout out niya guys. Kuya, papel may siling sa bahay kuya. Balik ta mga ka-showbikes. Magbaktas ta mga ka-showbikes kaya wala ta paninta. Kinahinayan kay musika dong ati. Pero okay na na mga ka-showbikes kay. Kana man sad ko sa una. So mag-jogging na lang ta karon kay aron panington ta. LOL. So mobalik na ko kay hapit na may moabot. So guys, nanata karon sa iskina padung sa napo guys. So mga to na ta. Nice juga yung napo guys. What's guys, ako sa ibali guys ha. Atong apso na akong ate kay sug-usog ko no hay pedal pero laylayon na ito di ay. Morning. Pugo ni siya guys. Pero madadara ni guys. Guys, oh, one-hand ko pero huwag mo sukamod na guys. Wala. Finish na. Finish him. Nana na guys. So, Sunday man ron guys. Orag daghan og tao ani or murag bawal sad maliguan ni guys. Kay katong nangaligo man ni last weeks man siguro, last week. Daghan kayo og tao guys. Ya, gibadlong mi sa pulis. Morning. Kay bawal daw patapok-tapukan guys. So mga to na ta sa inangangan nga hagdanan itong ubos sa kuan simbahan. Magpa-picture ta guys. So guys, ang ate kay kontako niya ang iyang classmate sa una sa college. Katawa siya guys. Bisag kuan ko na guys. Sige ga pug vlog guys.
So iyang kontakon daw iyang classmate sa una nga taga diri daw, taga Napo, nga kay atuon kuno niya or mo visit siya to guys. So ari nami guys sa kuan guys, sa Inang-Angan. Aring hagdanan guys. Ari guys. Ito guys. So, mag-picture sa amin guys ha. Also, ang i-off ang camera guys. Knock, knock, tell me where you are. I know that I'm close, but we're apart. Somebody told me you were here. Somebody told me. I wish I could ever find you. Wish I could ever find you. Hey, ring, ring, please pick up the phone. I know that I'm asking for too much. I swear I promise you that I'm not gonna say a word if you don't wanna listen. Listen, is there something I could do? Please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. Oh please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh. So guys, nakita na din og pila ka steps ang Inang-Angan. Nara day guys. Nara guys. Muna siya guys. Ato sang ipali guys, nabali ang words guys. So guys ha. Nara guys. Kana siya guys. Inang-Angan Coral Stone Stairway of 5 flights and 212 steps. Gigikuan ni siya, gibuild ni siya during 1847 o nahuman og 1849. Unya gi-declare ni sa National Cultural Treasure sa Philippines sa museum nga pag 2010. I-declare ni siya nga may kinataasan nga hagdanan sa una sa mga Spaniards padung sa simbahan. Na siya guys, so hayo kayo guys, hangak. So guys, mangadto sa mi sa Bikiri sa luon atong kuan dapit sa sentro sa Wangjud. Kay mga on sa amig pan kay gutom na. Init na kaayo. Mangadto sa mi kay mga on sa mi sa Bikiri. Ang ita sa mi Bikiri asa dapit may makakaon og pan kay gutom na kaayo. Kay misa pa man. Ari pikas bul. Uy, nasa man ka? Ari diri. Ha? Ha? So guys, naman nagsimba guys, mubalik na taon niya ato guys, makapitra ta guys, so to picture ta sa simbahan niya bago. So mangita. Ana, liko na. Simbahan nga daan nga nabago na, kay gi-renovate na siya. Pareha sa Maribok nga simbahan. Ang simbahan sa Maribok guys, wa pa nahuman. Gasigi pa. So mangita sa may garog kananan. Ha? Inang-Angan mi agi. Aw, ga bakta sa may among ipasan ng bike man. Kay bawal man pa kuanan og bike ato. Asa mo ka?
So guys, ari ta sa Arby's guys. Nay Arby's ari guys. Or ari lang ta rin ko ano sa guys, kinay kananan guys. Wala sa dito. So guys, mapalit sa migpan guys. Diri sa Arby's guys sa Loon. Loon nga branch. Kana gud. Bao. Kanila balik 20. Sir, Mer, kana ra balik 20. kanila. Ah. So guys, mga to na may karon sa simbahan guys. Nanggawas ang mga tao sa simbahan. Kay gikan ron gamisa. Oops, serious guys. Guys, bawal isod ang bike guys. Kung mapapicture daw guys, dapat ibilin ang bike sa gawas. So, mudong na ta sa sulod guys. Ta. Ha? Simba ta? Simba lang ta? Ano siya guys? Picture sa may una guys ha. May gusto ko natin Kristo, may buntag ka na itong kanan. Ano ang mga Diyos? Ano, Rabul? Saktos na misa kanon. Misa salamat sa bayan sa kalunan panamang San Antonio de Padua, Senior San Jose, sa tanang grasya ng dawa. Hanan pasalamat sa bayan sa kalimangin kami ni Dari. So manimba sa lang mi guys. Pasalamat sa Jesus. So guys, manimba sa lang ta karon guys. Mulibot sa ta guys. Kay exit man ni ani. Salamat ya. So mulibot mi atong entrance guys. Kay bawal mo simba og sa exit ka mo agi. So mga tour mi guys sa sud sa simbahan. Asa man ni natin butang? So manimba sa may karon guys. Kay Sunday man day ron. Ani ra tani bol? So guys, manimba sa takaron guys. Ang hapit mi diri sa simbahan sa Berhen sa Kasila kay manimba na mi. I-prepare pa ito sa kuan dito guys. So what lang mo kay mo balik ra may kahuman sa misa. Pwede na magsakinan usab, tampo or bangka. Ipanuman lang sa pag-limit sa liganon sa mga musakay sa 50% sa capacity sa mga sakinan o sakayan. So what's up mga Cashew Bikes, manguli na ta karon kay nahuman na tagsimba. Muduhog na may ari. So bye bye. Oh, I'm a mess when I overthink the little things in my head. You seem to always help me catch my breath, but then I lose it again. When I get you, that's the end. And why do I get so nervous when I look into your eyes? Butterflies can't stop me falling for you. And darling, this is more than anything I felt before. You're everything that I want, but So what's up mga Cashew Bikes, welcome. So what's up mga Cashew Bikes, nata karon sa Napo Public Beach kay ning quick stop ta guys kay mga on sa mi.
So kani guys, ug muhuna si siya guys kay makita ning white sun guys. Atong kanang nay line bitawag naka-line guys. Ana siya, ug muhuna sa siya makita na dira ang kuan, mga white sand. So high tide bang karon guys. So niabot ang tubig diri guys aning dapit sa pangpang. Na guys oh, tinaw kayo guys. So ug na mo'y plano manganhi guys. Manganhi mo og kanang weekdays. Ayaw ng weekends kay daghan kay og tao diri. Dili siya makita diri aning dapita sa baybay kay tuwa sila ato dapit sa loud na dapit. Atong nay kuan cottage ta or floating man siguro na. Ato sila dapit mang dong. So what's up mga ka-showbikes natin na labyan karon, mga grupo sad sila. Okay bawg asa sila. So niabot na mi sa Maribohok. So mangulay na mi. Bye bye.